Usa ka gwardiya sa weighing bridge sa DPWH Region 10 sa El Salvador City ang gikawatan matud pa sa riding in tandem suspects og belt bag kung asa nakabutang ang iyang service pistol. Wala na'y nahimo pa kining gwardiya sa usa ka weighing bridge sa El Salvador City dihang gikawat matud pa sa duha ka riding in tandem suspects ang iyang bag pasado alas 2 sa kadlaw niadtong Sabado. Sumala sa maong gwardiya nga igo lang siya nangihi dihang usa ka lalaking suspect ang misulod sa ilang opisina dayon bit-bit sa iyang bag nga gibilin at tubangan sa lamisa. Naabtan pa kuno sa gwardiya ang mga suspect apan gitiunan kuno siya og kutsilyo sa iyang liog buta nga wala na kini nakapalagpa. Nalimas sa kawatan ang iyang belt bag ug ang iyang service pistol nga 9mm kung asa nakasulod kuno sa maong bag. Wala una mohatag og komento ang El Salvador City PNP apan duna na kuno sila gilusad nga manhunt operation aron madakpan ang mga suspect. Siguro may diri sir, tulungan mi diri. Sige, agian lagi dalan mo sir. Sige, tanawan lang iba.